Good day everyone. Welcome sa lain na usab nga episode sa itong Agiyo PIA 7 Forum. Karong adlaw niya kita nanukad diri sa regional nga buhatan sa Department of Health Region 7. Ato unyang pagahisgutan no ang kabahin na sa pag-obserbar nato sa International Day for a Person with Disabilities. Og lakip sa dako kaayo natong pagahisgutan karon no, which is importante kaayo ni siya nga topic karong adlaw no, ang kabahin na unya sa pagpangandam nato duol na lang gyud kaayo nga holiday season no. Ato unyang pagahisgutan ang mga sakit nga kasagaran nga motakboy sa atong mga katawhan panahon niini nga pagsaulog nato sa Christmas season ug unsaon usab nato nga ato kining ma-prevent no. So we will be joined by our officials from the Department of Health nga maoy mo discuss kabahin niining maong topic. So please join us in this informative discussion dinhi lang sa atong Agiyo PIA 7 Forum nga gihatod kaninyo sa Philippine Information Agency in cooperation with Government Information Officers in Region 7. So we are on live broadcast over DYMR Cebu Radio Pilipinas and on delayed telecast over MyTV Channel 30 Cebu. Kini si Amor Saludar sa Philippine Information Agency, and with me is my colleague Jan Carla Madreo who will introduce our panelists for today. Jan, mayong adlaw. Daghang salamat Ma'am Amor, mayong adlaw po diha kanimo. Mayong adlaw, welcome to our weekly Agiyo Forum. Ma'am Amor, it's such an honor no na akong i-introduce ang atong mga bisita for today. We have Dr. Shelby Blanco of DOH. Suki na nila siya nato no nga mag-guest diri sa Agiyo, and Ma'am Emeline Fernandez, Nurse 5 of DOH 7. Ma'am Sir, mayong adlaw kaninyo. Mayong adlaw sa tanan, labi na gyud sa atong mga tigpaminaw o people dinha sa ato ang komunidad. Daghang kay salamat sa inyong invitasyon sa pag-anhi karong sa atong Agiyo Forum. Doc? Again, to our avid listeners and viewers, ani ana sadta karon para paghatag kaninyo og mga impormasyon nga ilabi na karon nga nagsiduol na no ang Kapaskuhan, and ingon pa nila nga dapat bantayan ato atong gipangkaon, gipang inom kay tungod sa atong lawas sa na may balik. And as they say diri sa Pilipinas, ang pinakataas nga holiday season, Christmas season, and mao sa na atong pagatutukan karon. Usa sa nga tendency nga basin sa ngadto makalain sa atong tiyan, and tendency magkalibanga ng gyud hinuon ta. Di ay Dok, more ba na usual kasagaran nga ato ang buhaton, init-initon ang pagkaon, di ba Yes, Jan? Ma'am Amor, Yes. kay nasinanda nato na daghanon og luto tapos dili day mahurot, so ref init. Labi na usa sa natong bantayan no ang ref daghan tag ipangluto niya sud nato tanan sa ref. And kung bag-o pagayng luto dapat dili sa dayon idiretso, dili takluban no. Okay. Kay tendency ang moisture nga kadang tubig nga mo form sa taklob, taas sa taklob, usa sa na nga maka kuan og mga bacteria, and tendency maka-increase sa spoilage no pagkadaot sa pagkaon. And at the same time sad tan-aw nato ang capacity sa atong ref, tuod atong gisud sa ref pero puno na din kay atong ref, di nakabugnaw gyapon, so useless ra gyapon ang pagsud nato sa ref kay tungod napuno man ang ref, di na makaya sa kabugnaw, and tendency mo daghan gyapon ang pwedeng ang kagaw mo kuan noon maka-cause og spoilage sa pagkaon. Kanang mga ina ni Ma'am Amor na kanang i-take for granted lang nato ba Okay. na mga food, okay, takluban lang na, initon lang, i-ref, pero nanaday ito'y effect sa ato ang health. And at the same time no sa imo panggingon ma'am, daghan tagi prepare nga pagkaon.
usahay di ta kabantay, wa na nato natarog hugas, wa na nato Correct. prepare ang pagkaon, even ang kanang mga gipangluto nato, usa sa nang atong bantayan kay para later on dili sad ta magkalibanga sa atong giluto mismo. Kasagaran ra ba daghanon og luto niya takluban kay unya ra kaunon hulaton sa sikuan. Hulaton sa ang honorable special guest. Agoy di day na pwede. Dili day na siya pwede dyan. So dapat dok kanang atong takluban wala na siya nag-aso or dili na kay siya init. Oo. Okay, ang tendency man gud mag-aso, and then ang katong aso niya kung atong takluban diretso maka-create og moisture sa taklob, and mao na ti mag-serve og growth sa pagtubo sa bakterya hinuon. Dok, kaning mga food bitaw na tomato sauce or gata, kana man sila murag dali ra ba mo Usa sa spoil na or nga bantayan nato, dili lang tomato sauce or kanang nay mga gata, any food nga naay sarsa, saucy nga pagkaon, bantayan gyud nato kay usa sad na nga dali ra madaot. And before usa sad bitaw na nga ibayang nato sa atong mga bisita, pagkahuman day kay medyo aslom-aslom na, so mao na atong bantayan sad no nga basin maglain na hinon atong tiyan. Usually ra ba ang kasagaran gyud nga handaon dyan mga spaghetti, salad, Kana. macaroni. Unya Usa na dili mga mahurot. basta anything nga naay sauce, dali ra na siya madaot. So careful lang ta sa pag-ref or pag-init-init. Usa sa na no, the more we reheat atong pagkaon, mas dali siya madaot. Kung balik-balik na natong gi-reheat, so mao na nga mas maayo sad nga kung kinsa atong bisita mo ra sa to atong andaman kung dili tanan gyud atong i-reheat. so portion lang dok na atong Portion, andamon ana. So ang kuan na ni Ma'am Amor is ang atong preparation is sa food dili lang ta sa preparation careful, hasta pud sa storage. Yes, kana, no? Storage and preparation kay sus dili Mausik. lang unya. Aside from that, maka-affect gud dai siya sa ato ang health. Dako jud siya og impact sa atong health. Ikaduha sa bantayan aside sa katong preparation, di ta kabantay no soft drinks na atong ipang-inom, juice, and still they contain sugar. So usa sa na nga makapasaka sa atong sugar Sugar. level, no? And at the same time, bantay sad ta sa alcohol. Aside from the fact nga bag-ulan natay na basahan nga naay nahitabo katong sa lambanog, no, usa sad na, but then sa alcohol atong bantayan ang minimum or ang drink in moderation man gyud ta, no, sa babay 1 glass of wine, sa laki 2 glasses of wine. Beyond that, that's considered sobra, and you can be at risk of katong gitawag nato og holiday heart syndrome, no? Which is caused by based sa atong datos, caused by binge drinking, no? So to siya And dok holiday heart. Yes, holiday heart syndrome. Ubay-ubay sige tag-attend og party nya everyday, sige taga-inom, and that could cause nga mo accumulate, mo daghan ang alcohol level sa atong dugo, and mo na makasinati ta og simptomas na sa hinuon sa atong lawas. No, usa sa mga common nga simptomas would be palpitation, pagpaspas sa atong pitik sa kasing-kasing, no? Usa na palpitation. And if kadaghan na gyud ta mo inom, daghan na gyud atong giinom nya, regular gyud ta gainom, pwede sad na nga ang alcohol mismo considered toxic, no, sa atong kasing-kasing, pwede makadako sa atong kasing-kasing. Mo nang gi-cause ato heart enlargement. Heart enlargement. Okay. And mo nang gitawag siya nga holiday heart syndrome. But pwede ra gid siya mahitabo bisan wa pay holidays, no? Correct. Kung sige-sige kag inom og alcohol. Mga hard nga Kana. drinks. Yes. Mas daghan Hard ay- drinks, beer, basta na alcohol, no? Okay. At the same time, sabi, atong hinumduman nga ang kanang sa beer, usa ka botilya is equivalent to 2 cups rice.
So kanang pale pilsen. Kanang gagmay, Dok. Yes. Gagmay kana. lang siya, kanang So mag-count taas na siya siya. calories. Na. Mao na Dito, bitaw gyud. makita nato katong mga beer drinkers dagkog tiyan, no? Agoy, mao day na. So dili na day ta mangutana dyan. Yes. Mao na day na siya. Mo na dito siya. Muna siya. So, narabay perception sa atong mga kaigsuonan dyan, Doc, nga okay ra kuno ang wine, Doc, kay good for the heart kuno. So, dili di ay, dapat lang yun di ay nga one glass for women, 2 glasses for men. Everything it should be done in moderation man gyud, no? So mao na nga kung masubraan di na sad maayo. Mao na nga ato is kung unsa ang moderate mo ra ginatong imnon or buhaton. Even kung magpasubra kag stress, that could also lead to mga maapektahan imong lawas, di ba? Kato siya, Doc, ano to? A day, 1 glass and 2 glasses One glass a day. for women, and for males, men, it's 2 glasses per day. So, Na mao na based on studies na to, no, pagtulog mga research studies na to, naana siya beneficial effects, but more than that, correct. naana tay mga masinati nga mga toxic effects sa alcohol. So, mo gina siya gingon, Ma'am Amor, no, nga too much of everything. Yes. Kay delikado na dyan na siya. Dili na maayo. Kuyaw na. So aside sa katong imong nahisgutan nga mga sakit, Doc, na ata ditoy katong taas o mutaas o niya atong cholesterol, any other disease or illness pa, Doc, nga ato ang posible nga ma-experience? Based sa atong mga sa atong datos kana may common, no, but then ato lang sang bantayan, pwede sad yun risgo sad gihapon kaning tetanus, especially ko firecrackers, Okay. no, mga bata, naiuban tungod mahadlok kasab-an nya nagpabuto ang bata tungod mahadlok kasab-an sa mga ginikanan, itago-tago, and later on di ay nihubag na, mas ni grabe na hinuon. So mas maayo nga pakonsulta dayon, especially kung naatay gamay nga mga samad-samad pinaagi sa pagpabuto, no? But then so far sa karon sad, we are making a point nga dapat malimitahan ang pagpabuto. Kani, Doc, nakoy question, katong mga nabuthan bitaw, Doc. Unsay ka na mga home remedy sa mga samad-samad, Doc, especially katong uban na layo pa lang sa layo sa center, layo og hospital. Unsa may tambalan, Doc? So, nakoy uban na toothpaste or suka, itambal maayo ba na, Doc? Kanang mga Pinakamaayo dahon-dahon. gyud is i-wash na to, hugasan na to ang samad og running water and soap. Kana lang yun. Mas maayo mga kaning pagbutag toothpaste, ang uban kay kamunggay, okay ra na siya, but then dapat pakonsulta gyud dayon sa nearest nga health facility, especially kung dako-dako ang samad, no? Kay ang samad pwede maguna masudlan og mga kagaw and mga tetanus or ma-infected siya. Mao na nga mas maayo sad yun nga makita ang doktor. But then ikaduha, naatay mga nakitaan nga kaning kamunggay nya pagkahuman, okay rad kung dukdukon ana, but then kanang usapon niya usa ibutang sa samad kana usa sad na nga dili siya hygienic, no, basin makasamot hinuon siya sa infection later on. Okay. Instead of dok-dokon siya, Doc, ang ipon mo usapon yun, ang no? ipon mo i-grind. More kana common sa kanang mga layo-layo pag bitaw gyud, so Oo. mao na nga dapat usasan na nato nga tagaan og mahimangno. Doc, sa mga sakit or mga illnesses nga imo ang gipanghisgutan, akong na-notice, Doc, nga murag pangdagko siya, no, pang sa mga adults na gid siya or mga dagko. How about sa mga bata, Doc? Sa mga bata kanong mga panahon na gyud, usog yun ang ubo og sipon, mga flu, no? And siguro sa mga bata, mula na atong sa mga ginikanan, usasad is especially ka ng mga bata pag kay mga months old pa lang,
dapat atong tan-awon kung always atong bata kay kung maghangak na gyud dapat pakonsulta na gyud na nato kay basin pneumonia na siya, no? Usahay biya dala-dalaon ra gani nato and basin later on regret ta nga nung wa nato gipakonsulta dayon. And at the same time, common sad sa mga bata would be kanang hubak nga tungod sa kanang pabuto, no? Firecrackers nga usa sa natong tan-awon sad. Jan, daghang salamat Doc no. Jan kauban na subday nato karon no ni ana si Miss Emalen Fernandez ang ato ang Nurse 5 sa Department of Health. Atong si Mamo ay mo hisgot kabahin sa International Day for Persons with Disabilities. Ma'am, natay background a little about aning ato ang pag-celebrate ni ining or pag-observe aning International Day for Persons with Disabilities. Actually, ato ang kuan gyud no advocacy for disability ato i-continue no katong registration of persons with disabilities. And there is really kuan kanang problem with the registration of this PWDs because sometimes some of the persons who wanted to be registered as PWD are not really PWDs. No? So they there are lots of issues and concerns regarding registration, especially in the LGUs, because it's in our workshop, in our trainings, no, the one who will certify for disability is our doctors because they are the professionals who are trained, no, to assess, no, and to diagnose if the patient is really having a disability. And there is misconception regarding disability of what is really disability about. So there are three definitions of disability. Number one, there is impairment, no, of the structure or the organ or body. And then there is limitation, no, in the activities of your daily living. Dili na ka makabangon, dili na ka makalakaw, dili na ka maka-change sa imong own clothes, no? Tungod kay na limit ang imong movement, no? Wala siya sa impairment, ma'am. Due to the impairment, so doon na kay limitation, dili ka kabuhat sa imong activities, and there is a restriction in participation in the activities of the society. So dili na ka join, no? Dili na ka maka-appeal, di ka maka-participate because of the disability. So kani siyang tulo ka definition mo gina siya gibasihan. And there are categories wherein the person is considered disability. So there are 7 categories niya. One of the category kaning atong gitawag na to disability due to chronic illness. So mo ni siya ang usually nga na abuse, no? Kay bisan og diabetes ka, magpa-PWD na dayon ka, or naa kay heart problem, PWD na sad ka. So we have to return to the 3 definitions, no? Kay ang gibasihan sa World Health Organization is the International Classification of Functioning. Meaning, maka-function ka. So, kung disability ka, dili ka ka-function. Di ka ka-function. But if you are still functioning, makalakaw pa ka, maka-join pa ka, makatanaw pa kag sini, dili gyud ka pwede PWD. So there are classifications and categories nga ang ato ra gyung maka-certify, ang ato ara gyung doktor, mga specialista, like for example sa vision, imong mata. Kung blind ka, it's only the ophthalmologist and the optometrist. For the visual acuity, ang ato ang optometrist. Mo ora na maka-certify nga doon na kay disability of sight mo sa seeing, sa vision. Now for hearing, ang ato ang ENT. And for mental and psychosocial, arisata sa psychiatry, psychologist. So these are the kuan nga kinahanglan og specialist, no?
And we are already training the MHOs pod sa ato ang mga rural health units and LGUs how to assess and diagnose some kanang mga cases na mga disabilities, no? But if sa ilahang level, they still need to have further management, no? Or further diagnosis, like for example sa mata kay dili man ta ophthalmologist. For example sa mental or psychologist, di man sila specialized, i-refer agad nila. So for RHUs, ma'am, na walay mga specialista, kinsa may mo provide, mo refer Referral sila? to a specialist. Specialist, no? okay. Kay mo na ang atong training. We need ang atong training sa kaning disability. We wanted our health facility to be inclusive, no, sa disability of services and rehabilitation by assessing, no, i-assess na to ang tanan nga mga tawo nga moadto sa atong health center. Doon na siya set of question. Nara siya questionnaire nga katong 6 domains ay imong moving, seeing, hearing, how you communicate, how you feel, no, kay feeling and emotion mo man na siya sa ato ang mental and psychosocial. So pangutan-o na nila once nga doon na kay problem ana, then ang atong MHO mangutana siya kung kinahanglan ba siya advice, gusto ba siya advicean or i-refer. So kung may siya, sige do, kung sa may maayo yung buhaton ako. So there are set of advice pod nga naa na ready nga i-advise na to sa ato ang mga Specific patients. para sa kung Specific asa siya na ay sa iyang need. Yes, Oo. based atong 6 domains. Kay kasagaran, wala man good yun na gi-appeal na to ang assessment bitaw sa disability. So dili siya murabag ka ng automatic nga ang atong mga patient moadto sa atong health center, vital signs na dayon, pagkahuman ana sa maghilantan, ditso ra dayon unsa ra ang iyang sakit. Pero wala ma-assess kung doon na ba ni siya doon na ba siya mga symptoms or signs nga yadeng mata galabo na, ang yadeng pangdungog di na day kay siya kadungog, or doon na day siya depression, no? So wala na siya gipangutana. So sa ato ang training that we conducted last year, gitudluan na to ang atong mga MHOs o kanang how to kanang assess, no, nga ilan ang i-integrate sa ilahang assessment during kanang abot sa pasyente kanang kuhaan sila vital signs So assessment. SOP na sad na siya nga assessment, ma'am. Correct. And we can say now nga kung ilan ning gibuhat, disability inclusive na ang atong health services and rehabilitation services sa atong facility. Kana siya, ma'am. For example, ako niadto ko sa RHU. Wala ko kahibaw nga ako ang kaning problem sa akong mata is mo qualify na dayon ta ko as PWD. Pwede ba ang MHO mo ingon nga, ma'am, pwede ka maka-avail ani mahatagan ka na mog ID kanang ingon ana. For example, if naaday kay problem sa mata, ang buhaton Yes, ma'am. sa RHU, number 1 dito sa iyang questionnaire, doon na ba kay na kuanan nga murag lahi na ron ang imong pananaw? O, moingon ka nga yes, then iya nang tanawon or ug matanaw sa MHO, kamao siya mo mutanaw sa imuhang mata, din pwede siya, but sometimes dili man gud sila specialized for the mata. So, i-refer yun ka niya I-refer nila. Unya, i-refer po ka og optal. Depende kung asa ka. Kung sa imuhang acuity nimo mo ray problema, opto. So, iya ka i-refer, then go back po sa iya unsay kanang paano after referral. So, mo na buhaton sa MHO. Not necessarily nga siya jud ang mo diagnose. Ang buhaton is advice, panalitan unsay mga og simple lang ang mga advice about sa mata, how to take care of your eyes. Unsay buhaton mo na ihatag sa atong MHO. Okay, so Ma'am Emeline, dili gyud ang RHUs mo declare nga kani nga taw PWD i-refer. Naamay ka ng apparent disability makita dayon nimo, like for okay. example orthopedic, kita naman dayon na, no? Okay. Pero kato lang kinahanglan og referral. Depende sa MHO. Okay. Pwede ra gid siya mohatag og certificate of disability. Basta- Namay uban nga doon na sila yung mga gikan na sila private hospitals, nya na sila mga diagnosis, i-validate lang na sa ato ang MHO. And ang atong MHO mohatag sa certificate of disability based atong Basta evident na kaayo, Oo. ma'am, nga
PWD gid siya. Oo. Doon na siya yung mga diagnosis. Records po, ma'am. I-assess atong MHO kung tinuod ba. Dili gyud pwede na nga. Papil-papil lang, ya dili tinuod, no? So, mo na natong gibuhat ron. And after that, ma'am, sa LGU na dayon ng After ana, kung mahatagan na siya og certificate of disability, moadto na siya sa DSWD. Okay, it's the DSWD naman ang mo register, no, sa ato ang mga PWD, sila mo issue og ID. Ang uban pud ana moagi pa sa ilahang PWD Federation. Oh, moagi pa dito nila nga sila may mo process. Kay tubangan man nila ang DSWD. Kay under man sila sa DSWD. Sometimes lang the problem ana kay there are kanang mga people sa within the federation or sa DSWD ba ka nga dunay mga kaning doon na pa sila kanang libog ba unsa disability. Sometimes they tend to diagnose nya sila na magbuot-buot, no, kay dito ko sa Mandawi we conducted kanang orientation with the kaning all president of the federation sa tuang PWD. Daghan kay sila question and then na-clear out siya because I give them the definition ug unsa pod ang atong gikuan ra gyud sa International Classification of Disability. So, ma'am, doesn't mean nga nakay-illness, PWD nakadili siya, Dili. automatic. Dili automatic. Like for nga. example, kani usually kani mga cancer, breast cancer, mo yun ang usually kasagaran mga ayo, no? Kaning mga kaning problem sa kidney, magsigi og dialysis because dako biya kayo ilahang gasto. So we know that. So nahisgutan sila dito na sa Mandawi, then na-come up ra po sila og solution to the problem about ana. Because we know that these people, they are also called PWD, pero person who wants discount. Dili with disability. Yes, kay Person ilang who akong wants concern is ko naman kung kaayo akong gasto, no? So may na lang na nga maka-avail me og discount. So mao man gyud na ilang gusto. Not only the discount, also the benefits Privileges. na sa LGU. Yan ay usa ka taga DSWD dingon siya nga ato na lang na silang ikuan kay there are other programs nga ang LGU naghatag ya og kanang support, no, para sa mga persons nga na kinahanglan nagtabang like mga daghan na kasi tambal gipalit. So dahil sila yung mga programs nga. So pwede dito nila i-refer pero dili lang sila maka-avail o PWD ID. Sa separate sila na program maka-avail, dili sa PWD. Among nga, inani gani, na lang po, i-cater lang sila sa lain nga program. Oo, nga makuan po ang ilang need. Okay. So, ma'am, according to World Health Organization, 10% sa world population kay PWDs, diri sa Central Visayas, ma'am, nabatay data ang count sa atong mga PWDs. Actually mo na nga to ang dili wala pa gyud ta gyoy kanang pilag gyud, no, ang baseline because nagsugod pa man ta unya ang kaning mga sa natay data pero national, no, national level pero sa ato sa region ga clean up pag gyud ta, no, kay every 3 years man gud na ang kaning Accounting. registration for PWD. Like for Cebu City, daghan kuno kay sila og isuhag PWD ID nga dili gyud tinuod PWD. Oh, correct. Oh, so mo reklamo sa kanang Mandawi nga nakahubot po kuno ning sa no, kay tungod na there will be confusion. Kano ang uban pwede lagi dili pwede. So we have to draw a line gyud nga mao gyud ang ato. So initial data, actually ako lang nang i-research sa mama sa pagkakaron wala ko, but I will go back to you if naanatay makuha nato ang kanang data gyud og pila initially. So for ako lang ma-share is katong data nato nga research for sa 2010 1.57% sa household population, no? 1.57% sa household population globally ni siya, no? And then ang total household population is 76.4 sa 2000. Every 10 years man siya nga survey. So sa 2000 total household population 76.4 million. Ma'am. Unya 935,551 PWD.
So that is equivalent to 1.23% household population. Sa global ni siya, ma'am. Ang 2010, total household population, 92.1 million, niya 1.4 million ang PWD, 1.57% of household population. Okay, so ang prevalence per region, by region, diri sa ato sa Philippines, ang ato ang percentage sa population, ang 10 regions nato na ay prevalence of PWD nga higher than the national prevalence, higher siya sa 1.57. So mas daghan kaysa global, no? So apil na taan na ang Region 7. Unsa ni nga year, ma'am? 2010. 2010 kay every 10 years man ang sunod ani 2020 na pod. Oh. So atong klaruhon, ma'am, sa 10 regions sa Philippines, ang ato ang prevalence higher sa katong global, Global nga 1.57%. Including aning napo ka rehiyon, ma'am, ang Region 7 na. Pero wala tay separate gyud sa Region 7 nang, ma'am, no? Wala pa na, as of now. So ma'am, unsa ang atong Pero mga pwede ta na maka-ask sa DSWD. We can ask. DSWD. Kani ma'am, unsa atong mga existing programs kay di ba niingon makaganin na ma'am nga nay mga mo avail sa programa sa PWDs na dili sila PWDs. Unsa atong mga programs di ay for the PWDs? Solely for PWDs. Ang atong mga programs nga gihatag nato for PWD mo na siya nga pwede sila mo adto sa atong health facility para ma-assess sila. Di natin si sarili nga PWD na yung kadaan, no? So ang atong assessment na to bisag dili makita kanang non-apparent during your assessment process gipangutana na ta kung doon na ba tay mga difficulties based ang 6 domains, sa vision, hearing, emotion, feelings, ang atong communication. So mo na siyang ang questionnaire nga gikuan mo na siyang Washington Group of Questionnaire nga gigamit. And then tagaan sila advice sa doktor kung based sa ilahang unsa to ilang difficulties and referral. So mo na ang initial nga kuan, pero ang atong kuan ani later nga dapat kay dili man gud maka-provide ta sa mga special treatment, no, kay tuara man na sa mga rehab centers, no. So part siguro unya sa ato ang mga programs ana sa moabot nga doon na tay mga provisions of assistive devices, no, katong mga wheelchairs, canes, may nana. So nana tay mga programs nga gihimo like katong giving of wheelchairs, pero ang nahatag before man gud kay dili gyud siya design for kanang katong PWD, mura ra siya for transport purposes. So last year dunay MOA ang Department of Health with Latter Day Saints and Vicente Soto nga provide ang atong kining LDS o wheelchair nga customized for katong mga CP Sa needs sa customized mga- gyud sa especially katong mga CP Unsa man ang CP ma'am? katong mga naay problem bitaw sa ilahang sa kinining CP cerebral palsy katong mga bata actually okay. Na sila di man sa kalingkod pero ilahang kuan masamad na sila kung dili gyud design sa ilahang lawas, no. So gisukdan sila, there are mga pila ka buok interlocal health zones and LGUs diri sa Cebu nga gipangsukdan na, no? Okay. Especially kato yung mga cerebral palsy nga mga bata unya doon na sa tay mga katong kinahanglan gyud og mga orthopedic. Ang iyahang kuan uban katong mga orthopedic nga murag tricycle nga pwede sila maninda. Drive-an ra nila inana. Okay. So naana ko na inaabot pero ang pag-freight and handling mo na lagi process sa Vicente Soto. So usa na siya sa program nga mo provide ta mga cane inana, no? Sa assistive devices na Assistive siya ma'am. devices. Nya kining mga rehab centers, community based rehabilitation program. So wala pa tay mga training. Naay mga training before, dugay na long before.
Pero murag wala na napadayon bitaw kay dapat ani ang mo kuan sa rehabilitation kanang namang ko'y mga PT, OT ana naatay nagpabilin Argao no kay namang ko'y school nga ni kuan dito sa ilaha. Pero usually ang mga students ra gihapon ana ang nagpadayon sa ilahang rehabilitation center. So, ang Argao- community based na siya. Ang Argao mamo na sila atong rehab center. Na Oo, diha atong rehab na center. sila yung rehab center sa Argao, community-based rehab. But this is in coordination with murag kaning mga schools nato sa PTOT, no? So, I don't know if hantod karon naa pa ba tong mga BHWs nga na train, no? Kay Aside sa Argao, ma'am, napatay laing rehab centers diri sa... wala na ang uban, wala Ang- murag na so, kuan. Only Argao lang. Oh, so dilitan ng government hospital sa sa Central Visayas, ma'am, equipped when it comes to rehab sa PT na Sa to. PD. So, ang ato is naatay rehab ang atong Vicente Soto. Okay. Oh, naagita sa PT, OT, ang ato ang Vicente Soto nga rehab center. Pero community-based ang katong sa Argao. Pero mostly students ang nag-operate. Dili gyud BHW. Kaya ang ato manggong program should be community, kuan gyud. Kung community-based, sila gyud ang ni-conduct dito. Pero karon murag ang LGU ni kuan pa sila para mapadayon nila ba mga students. Do we have plans, ma'am, nga magtukod pa ta og mga rehab centers sa atong mga LGUs in partnership with DOH in ana or Sa pagkakaroon wala na siya na-appeal sa kuano sa ato apang plan. Usually refer agad nato diri sa Soto. Sa Soto, Oo. oo. Pero I don't know for the following next year no unsa pay mga kuan kay for this year wala gani kayo may budget no gamay ra kayo among budget sa DOH so agad mi sa unsay sa ballotment nga ihatag sa central office. Ma'am, based sa proclamation number 1157 maning ato ang kuan ma'am no International Day of Persons with Disabilities. Ana siya katong 4 project development areas which is the health, education, livelihood and social na mo ang i-provide sa atong government. Unsa may ato ang mga ma'am? Naistoryahan naman ato ning health ma'am amor no katong mo assist sila ma'am na natay community-based na rehab. Sa education, ma'am, unsa na ba tayo mga programa? Education and livelihood? For Kung PWDs. education sa DepEd na siya ma'am, no? Ang ato na pod ng coordination with sa DepEd o livelihood ari sa taan na sa TESDA sa or DOLE? DOLE, no? Kay naamantay balaod ana and they also know kung unsa ka mga programs ang ilahang gi-appeal dito sa ilahang agency. Ma'am Emeline, mobalik ko atong pagpanghatag nato og mga wheelchair. So, ang ato ang supplier ato, ma'am, Later Day Saints. later LDS. day since. So, ang pagpili nato sa atong mga recipients sa ato niya, ma'am, unsa man gi by Actually, we write the LGUs to kuano kanang ilahang i-identify ang ilahang mga PWDs nga nag-need og wheelchair, na customized wheelchair, especially katong mga kuan cerebral palsy nga mga bata. this is region-wide, ma'am, or diri lang ta nagsugod sa Cebu? Nag-start lang sa Cebu, Sa Cebu pero lang sa- murag mo continue ni siya sa Bohol, sa Negros after kung ma-deliver na gyud nato ang So, si Cebu. every year ni siya, ma'am, or depende lang kung kano sa ma-deliver ang ato ang mga device? Actually, kanang naman tayo mo ani for next year, wa pa ta kahibalo if ipadayon or depende sa atong result karon nga. So this year pa lang po This year pa nag-launch This year, na siya, oo. ma'am. Last year man to nagsukod, Okay. pag March, unya. Mark na anay ma-deliver karon kay nanawag ang Vicente Soto Rehab Center nga naabot na daw. And then they have problem lang of kanang freight and handling. Ang pagpadala na sad ana dito sa mga LGUs. Do we have data, ma'am, kung pila ang ato ang for primero man ni nato nga pag-distribute? Do we have data, ma'am, kung pila ang ato ang Actually, recipients? naa sa Vicente Soto ang okay. data. Oo. Oo. Sila mag-i-in charge sa pagsukod, sa anang pag-distribute. Kita ni, But- coordinate lang ta.
ng Department of Health. But this will be distributed to selected recipients, ma'am, sa region, sa Cebu, Province. Cebu Province and Cebu okay. City. Cebu Province and Cebu City. Okay, dakan kaayong salamat, ma'am Emily. No? So dyan, gamay na lang yun ang atong panahon. No? Hangyoon lang siguro nato sila si Dr. Nga mag-stay. Shilbay o si ma'am Emily nga basig ang atong mga media friends human sa atong forum. Napa sila yung mga pangutana. Oo. So, pangayuan na lang to sila karon Ma'am Amor, no? O ka ng parting statement. Magunatan ni Ma'am Emmeline, Ma'am. Daghan kayong salamat no sa pag-invite karon aning Agio Media Forum and sa tanan nga mga naminaw, I hope nga kanang especially sa atong mga persons with disabilities nga padayon ta sa ato ang pagsuporta sa atong programa nga mo adto ta sa atong mga health centers para magpa-assess kung doon natay mga gipangbati no sa atong lawas or mga kakulangan sa ato ang mga pananaw, sa atong mga panglihok-lihok kung doon natay mga difficulties para nga ma-assess o ma-refer ta sa ato ang physicians. Especially katong mga persons who wants discounts, amo lang kuan nga magpa-assess ta no sa ato ang mga doctor sa ato ang health center sa LGU kung tinuod ba gyud nga ma-appeal ta no. So sila man gyud ang kanang nakabalo nga ug maka-certify kung doon natay disabilities no ang atong mga doctor. So dili ta maminaw sa atong silingan or sa atong mga kaila nga uy nakakuha man ko card dito pwede sad ka makuha card. No, so ang ato yung paagi mo adto pag sa doktor kay ang atong doktor mo oy mo certify dili ang kinsa pa man, no? So doktor ra gyud nato sa LGU ang makahatag og certificate of disability unya dili sad lang sad na respetar sad nato atong mga doctors kay sometimes there are people nga kanang mura nagdiktahan na nila ang atong doctors, no? Nya ang atong doctors nag-eskwela na sila, they are professionals, nakataya ang ilang mga lisensya. So sa certificate of disability naagyo diha ilang license number. So kung magpataka na sila, so there is a question na pod nag legalities no. So ana lang ug do na tay mga problems regarding discounts na may laing program ang mga LGU nga pwede sad ma-cater ang ilang need. So mao lang to, daghan kayong salamat. Daghang salamat, Ma'am Emily. No? Si Dr. Shilbay atong pangayuan o kanang mga advice ngadto na sa atong mga viewers and listeners sa umaabot nga pagsaulog unya nato sa holidays. Again, thank you. No, it's always been an opportunity to share information sa atong tigpaminawan, sa atong mga tigtanawan, and likewise pakigsandurot sad no sa atong mga media partners nga mao say atong who serves as our link no sa atong mga katawhan sa atong komunidad. And well, it's 14 days before Christmas and so good na gani ang mga Christmas party. Ato lang good is we always remember no have a safer holiday. Nate acronym S, which stands for strengthen restrictions on firecrackers. A, alcohol limitations. F, food and beverage watch. So atong mga gipangkaon, atong gipang-inom, bantayan nato. And E, emergency precautions. Musaka atong BP, musaka atong sugar, bantayan lang sad nato. And at the same time, mga ninong og ninang, bantay lang sad ta sa atong paghatag og mga regalo no. Toy safety sad nato no nga monitoring nato ato sang tan-awon. We give age appropriate toys lang sad yun kay basin maka-cause sa nag-emergency sa atong mga gipanghatagan og regalo no. And mao na atong likayan sad. We have a Republic Act no, Republic Act 10620 nga gipanganlan og Toy and Game Safety Labeling Act of 2012. Mao nang ato sang gipangmangnuan atong mga ninong og ninang no in terms of that. And at the same time, R stands for responsible merrymaking. At the end of the day, we want to have fun. We have it's all about festivities, but we should be responsible enough. So again,
have a meaningful Christmas, prosperous New Year, and at the same time, safer holidays. Thank you and good day. Daghan kaayong salamat, Doc Shilbay. Ganahan kay ko atong responsible merrymaking dyan. Kay, murag kita ra ba merrymaking lang, Merry-making lang, walay responsibility. walay responsible nga naade ay na, Doc, responsible merrymaking. So, dyan, Daghang salamat, Mama Mar. So, daghang pong salamat sa atong panelist. Daghang salamat sa atong media friends na nadiri karon. Daghang salamat po sa the Department of Health. So, in behalf sa akong co-host, Ma'am Amar Saludar, DYMR, My TV Channel 30, PIA and Aguio, this has been Jan Carla Madriel. See you next week.